trigo ng Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Tapos sa unom kaadlaw gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway ug ang iyang biste migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Ug miingon si Pedro kang Jesus, magtutudlo maayo nga niya kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti sanglit nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha o gilandungan sila niini. Ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Milingi-lingi sila pagdali apan wala sila'y nakitang tao gawas lamang kang Jesus. Sa naglugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus nga dili isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang gitugon apan ilang gipanagsultihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang transfiguration mao ni siya ang gitawag mahimayaong pagkausab. Mao ni siya ang kahimtang nga gipakita ni Hesus sa iya mga tinun-an sa paghatag nila pagmatuod unsa may mahitabo kung mabanhaw ta. Ini kabanhaw day nato mga igsuon lahi na taog naong. Ang atong figure mao gihapon pero mo transfigure. Mugilak ba? Mugilak. Mahimong hayag puti. So ay na lang mo dinhi pagsigig hago anang inom anang glutathione unsa pa na diha aron mo puti ng inyong naong o kanang pangpaputi diyang mahal-mahal ra ba na inyong pinigpalit. Huwata na lag mabanhaw. Kanay ni kabanhaw ba? Ay, muputi lagi ta. Kaning akong naong lago man gid ni. Basta mabanhaw lang ni. Basta lagi kuyawan mo magtanawan ni. Muputi man eh. Oh, na ay na lang pagsigig hago diha. Pero ang kuan ani, ang kamatuoran nga ang Ginoo di ay, ang Ginoo ba di gid nato ma-explain ang iyang beauty ng Ginoo. Muna diri sa unang pagbasa nakita sa ni Daniel ang pananawon nga di gyud ma-explain ba. Hayag puti unsa to gasakay karwahe nga kalayo nailigid nga kalayo di na to ma-explain. Pero usara gyud maoy sangputanan kung makita or masinati nato ang Ginoo naagid ning gitawag og talagsaong kalipay. Kana bang kalipay sad nga di ma-explain. Muna kamong manimba dinhi nya inigawas ninyo simbahan, guo lang gyapon inyong dughan, wa gyud mo ka experience og Ginoo. Ako sa dinig human ako og misa, bugat lang gyapon hunahuna kay minus ra og nakuha. Pasabot ana
wa gyapon ko kasinati og Ginoo. Na ikamatuoran diha. Muna sila si San Pedro sa atong ikaduhang pagbasa, mingon gyud sila, dili ni tumo-tumo ang amo ha, kami gyud mismo, kita gyud mi. Nya kay nakakita mo gyud sila Ginoo, bisan pag unsaon sila hulga, ihunong na ng inyong panabi ha, ihunong na ng inyong pagsigig sangyaw ha. Adi gyud sila mohunong. Isab di mi mohunong, kami gyud nakakita. Ana, lisod kay nay makita kag Ginoo, mura kag mabuang sa kalipay. Di ka mo mga asawang ni adini, nakakita na mo Ginoo diya sa inyong kaminyoon. O yawa lang yapon hangtod karon inyong nakita. O kamo sa mga bana, o kita na mo o Ginoo diya sa inyong kaminyoon. Oh, daghan kay karon. Mo bitaw na maglibog ta nga, magdivorce, magbuwag. Nganong magbuwag man nga naa magani uban wa gani makasal, namugos man ganig tipon. Nga inigkas human nagkasal mamugos ag buwag. Muhangyo ra gyud sa tupapa, muhangyo gyud sa obispo, muhangyo gyud sa pare. Nya masuko ra bag balibaran. Kada ba ingon nimo, ay di oy, ay namo pagbuwag hangtod sa kamatayon. Di mahimo pa diri bisag ikaw naman diri sa akong lugar oy. Nako sige ilista kay puyo diri ikarang usa. Nya ako'y puyo dihang na ako'y mangkuanon. Kanindot ana. Anindot ba na? Nga mo, imagine raman eh. Pero bisag unsa pay kahimtang sa tong kinabuhi, nasa uban mingon mamugos gyud sud gyud seminaryo. Parehaning ato ba din mga seminarista ba? Musud gyud seminaryo kay magpari gyud kuno. Nya inig ka pari na magyaw-yaw. Butang ko ning assignment ano ko ning assignment. Yaw-yaw. Nga naman, wa kasinati o Ginoo. Duha na ron katuig gikas pag-abot namo dinhi. Sa inyong tan-aw nako nakasinati ko Ginoo dinhi. Unsa may timailhan? Ning hayag akong naw. Kamo sad nga ni dinhi sa parokya nakasinati mo Ginoo tungod sa among pag-abot dinhi. Kasinati. Ulo-ulo sa nang inyo. Mailhan managod kay di na ta mag-away, malinaw na ta, magkauli, ang katong nag-away, magkauli, ang naay mga sala, mamiya na ilang mga sala, mao ni mga timailhan kay kana manggong sala mga igsuon, mao na siya ang opposite sa transfiguration. Ang makapatransfigure nato mao ang grasya, grace of God. Ang atbang sad sa grasya, sala nya maigo ganita sa sala, madisfigure ba kanang mubati, dili mo transfigure kanang mo sobra kanindot, madisfigure imbis mo ni imong figure padong na dire. Tanawa ng mga magtinukhangay nga way mga kasal, tanawa inig ka hibaw nila nga wa na sila tunghae unsa may bation. Ang naong ma-disfigure, no, na ni Lord, please Lord. Ana, tanawa ng kinasal, nga naigrasya ang ilang kaminyoon, inikabuntis, unsay naong? Yes, Lord, salamat. Manabi pa, mutiks pa, ay, buntis ko, wala ko tunghay. Positive. Pero katong to ang gatinukhangay nga way kasal, nga way grasya, pulos sala ilang gibuhat, oy, ang naong ma-disfigure. Tanawa sa ning pare, di man sad may pwede mo pakasal. Nya mo sikreto gimi dito. Nindot man sana sikreto. Exciting biya sana. Secret ba na. Tanawa. Magmisa ko ron dire. Nya inig abot na ko ngadto sa akong kwarto na adayoy message, wa na biya ko tunghae. Di gay ka mo support nako, i-report tag yung kas obispo. Anak ko patay. Unsay kasultian ni ron sa mga parishioner sa kuan online. mo viral gyud kuan ni ron, mo virus pag yun. Kulba oy, ma-disfigure yun. Magsigid lang kag panghupaw, magsigid lang kag hinuktok. Nga naman, sala magud ang gibuhat. Sala. Tanawa ng inyong mga naong kamo mga managsilingan
tanawa maglinibakay na mo, unsa mamugnaong disfigure nga mata. Mana? Pero tanawa og magtinabangay mo, kanang magtinabangay ba ang agianan sa imong silingan, imong padak-an, inana no? Inito, wala ni dako lang. Ingon sa mo na day, ay akong gigastuan oy kay para ba sa inyong agianan ba? Aloy, salamat kay dayoy, salamat kay agi. Day agi mi, sa sige agi. Wa mo'y batasan agi mo. Pero dili oy, mga ang inyo bang mga tinagdang luag kayo ang imong nauna. Luag kayo. Kabantay mo? Kaya nga naman, nagbuhat man kag grasya mo na, mao na, kining atong gitawag og gifted to give nga tema, mao ni siya ang sikrito aron tama transfigure. Muna dinis ato rong parokya, purting daghanang na transfigure. Anong sige mo sila gahatag? Nahibong yun ko na ako'y naghatag nato dinhi og so sobra na tingali ka 100 nagsige gahatag oy. So daning do ka tuig sige lang yun siya hatag nga nung sige maghatag siya lipay man jud kay ko pader nga makahatag karon go naagoy daghang nigukod sa atong gibaligya last day man gahapon no ang atong hope and opportunity daghan kay ningon pader wat-wata in taong ko pader pwede pa ma-extend ako din agad pwede ma-extend diri na lang katabok sa tong usa kaning Divine Power and Salvation. Tagpila man sa na pa din ako. Tag 5,000. Sige ka na pa din. Kanalay akong 5,000 ako. Kani mo inindot. Ato kas hope and opportunity. 2,000 raman to. Tabok na ron sa kuan. Lipay tayo. Siyunan ka ani karon. Ang atogong halin sa hope and opportunity. Ang nakwinta na to sa nangabot pa kay naman sa mga pledges panguban. Ning abot na og 5,026 slots ang halin. Ang atong Divine Power and Salvation siyam na lang kabuk ang nahibilin. 9 slots na lang. Wala bantay mo ni. Di na dyan mo kaabot ani ba? Og maurot na ni. Pero og mo hinon kasagaran ani mga pledges man. So ato lang ning i-extend tingali hangtod sa Domingo ang pledging. Pledges man na may usahay nga kanang mo pledge yan. Pader, ika-September mo hatag lang ko ika-September. Uy, nasakit mag-cancer. Pader, ako lang tong i-cancel. Saon man gyud niabot maning mga ba? Ato ganing nang kuan ato katubang heavenly joy kanay bang mga buwak ba nga tag 15,000 man na kada kuan ato kada semana. Nagipipila in tao musabot lang punta nga pader maura gini akong mahatag kay ning abutan man may og kuan hinaot unta ang Ginoo mo usab sa among kahimtang karon na okay kayo mo na pledges man ni kasagaran kaning atong Divine Power and Salvation. Sige mo hatag yapon mo hangtod ika-Domingo. Pero nga ko lang ba nga nangahalin yun no ay ika-Domingo himo na sa taglain tanaw na tog mahalin bagyapon mahalin yun nga naman kay og mo share ka para sa Ginoo dili para sa imong kaugalingon mo transfigure mas monindot ang imong gibati ang imong naong mas monindot unagoy uban makahilaks kalipay na ini kato di ba ningon ko ninyo nga naay ka na ganing katong PWD katubang buta ba nganing hatag siya sa katong atong tag 500 katong limot naman ko ato ito bang tag 500 ba Divine healing answer kani ba sa to tablo sa to title ato lagi healing strength lagi St. Vincent's healing strength maura gini ako mukaan pader kaya maningkamot ko pader nga makahatag ko anang nga ang hope and opportunity. Uy gahapon to the other day ni take siya nako pader ako nang gihug sa imong account nagpatabang siya ting ito sa iyang suon ba to nakahatagid siya og 2,000 PWD buta yang iya deng saligan mo kuadra siya mo kana mo hilot-hilot nana matagaan siya iya sang tigom-tigomon iya gin gitiguman
abot yung 2,000 pertigin niyang lipaya. Take siya nako, lipay kay siya. Ako sad perti sad na akong konsensya ha. Kamu wa mo makonsensya? Kung nakonsensya mo, hatag mo. Ako di man sa ko makonsensya kayo kay kada semana sa kanang akong dupa-dupa na amjud ko'y kitaon ana. Makahatag biya sa gyud kog labing minus 5 ka slots kada semana. Makatag ko wa de mo kibaw na. Oy, sikreto ra kay nang ako. Nang doon na sa ko'y transfiguration. Na siya. Man mo malipay. So manindog lang ta. Pagampo sa katawo.